Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab. Mga igsuon, welcome ni ato ang Santos nga misa karon, anticipated mass para sa ika-15 nga Domingo sulod sa tuig. Ato kining ihalad alang kanatong tanan sa ato mga pag-ampo ug mga katuyuan. Ato sab nga apil sa ato mga pag-ampo ang atong mga parokyano nga atong gisaaran, atong makaila nga ato silang giampo og apil sulod aning maong anticipated mass. Labi na for complete healing and also recovery ni Guadalupe Oy og ni Edna Toral. Alang usab sa tanan nga nagsaulog silang birthdays karon, atong iampo si Sabina Kadampog. Happy birthday sa Tita Sabina. Og usab, alang usab sa atong mga sponsors and benefactors sa National Shrine of St. Joseph o sa Cebu Caritas Incorporated, atong iampo si Ma'am Vilma Owano. Og usab, alang sa tanang kalag sa purgatorio, lakip na ang atong minahal sa kinabuhi nga atong gihandom karon, lakip na ang kalag ni Elisa Riquelme Ramos, Ernesto Senior, Mary Catalino, Rita Mario Ignacio. Mga igsuon, maandam kita sa pagsaulog ng Santos nga misa, maghinusol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo maigsuon na kalapas dako iamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga moy ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang manghel ug mga santos o kaninyo maigsuon, narong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, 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 kaluy kami. Kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang Mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Gasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himahaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Dios, ikaw nagawag tang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nagaling
sa tuo sa ahamahan, dawat ang among pangamuyo. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo. Uban Sa Espiritu Santo, diha sa himaya, sa Diyos Amahan. Magampo kita, O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol ka namo nganha kang Kristo, himua nga ang mga nagasunod kaniya, magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo, pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kaingon ang ulan ug ang yelo, mga hulog gikan sa langit, ug dili na mobalik didto, kun dili mo patubig hinuon sa yuta, aron manurok ang mga tanom niini. Ug kahatagag binhi ang magpupugas, ug pagkaon ang mga tawo. Ang akong mga pulong usab, dili mo balik kanako nga kawang lamang. Hinunua, tumanon niini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang binhi nga nahulo sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ang binhi nga nahulo sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Giduaw nimo ang yuta ug imo kining gibubuan. Imo kining giabunuhan pagayo. Napuno ang mga katubigan sa Dios, ug ang imong gamhan, ang imong binhi imong gianda. Ang binhi nga nahulo sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ingon niini ang imong pag-andam sa yuta. Gibubuan mo ang iyang mga tudli. Gidugmok mo ang iyang mga bugon. Gihumok mo kini sa makusog nga ulan. Gipanalanginan mo ang iyang abot. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta,
ug mabungahong ani. Gipurong-purungan mo ang tuig sa imong manggihatagong kaayo. Ug ang imong mga dalan nagasugwak sa ambundang ani. Ang wala matikad nga kaumahan nagasugwak niini. Ug ang kalipay nagatukob sa kabungturan. Ang binhi nga nawulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ang kaumahan na puno sa panon sa kahayupan, ug ang mga lugot gihabulan sa mga tanong. Nagasinggit sila ug nagaawit sa kalipay. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos ni ining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Ang tanang binuhat mahinangpon nga nagpaabot nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gihukmang walay kapuslanan ang tanang binuhat, dili tungod sa kaugalingong pagbuot ni ini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa ni ini, nagpabilin ang paglaom nga moabot gayud ang panahon, nga luwason ang tanang binuhat gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton, ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tanang binuhat, nag-agulo tungod sa kasakit, ingon sa babay nga nagbati. Apan dili kay ang butangray nag-agulo, kundili lakip kita nga nagbato na sa Espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios. Samtang nagpaabot kita kun kanus-a sa gupang nga mga anak sa Dios o kanus-a luwasa sa hingpit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw usab kami. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ni anang adlaw mibiya si Jesus sa balay og miadto sa daplin sa lanaw og milingkod sa didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga mialirong kaniya og tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan og milingkod samtang ang mga tao didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Mingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini didto nahulog sa agianan og miabot ang mga langgam og nanuka niini.
Ang uban nahulog sa yuta nga batuon og nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang na sa adlaw, nalawos ang mga linghod nga tanom og kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi dito nahulog sa dapit sa mga sampinit, nanupo ang mga sampinit og milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta og nanguhay, may nanguhay og tagatos, ang uban tagkanuman og ang uban tagkatluan. Og miingon si Jesus, busa pamati kamo kon kamo adunay dalunggan. Unya ang mga tinun-an miduol kang Jesus og nangutana kaniya, nganong magamit ka magsambingay inigsulti mo kanila? Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay ang adunay iya dugangan pa aron maiya ang labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang tao nga walay nahut, kuhaan pagayod bisan gani ang jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga nagamit ako og mga sambingay kon magsulti kanila, kay nagtan-aw sila apan dili makakita, namati sila apan dili makadungog ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isaías, bisag unsao ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Bisag unsao ninyo pagtan-aw, dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana, gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita o dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila og mobalik kanako. Og sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata, og makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini, daghang mga propeta o daghang mga tao sa Dios, nga buot gayud unta mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, og mamati unta sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Busa, pamati kamo, og sabta ninyo ang kahulugan sa sambingay, mahitungod sa magpupugas, kadtong nakadungog sa mensahe, mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot niini, mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan, miabot ang yawa o gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, mao ang mga tao nga malipayong bidawat sa mensahe, sa pagkadungog nila niini, apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila makalahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, moondang dayon sila. O ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit, mao ang mga tao nga nakadungog sa mensahe, apan ang makabalaka bahin ni ining kinabuhia, o ang gugma alang sa mga bahandi, mulumos sa mensahe, o dili sila makabunga. O ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta, mao ang mga tao nga nakadungog o nakasabot sa mensahe, mamunga sila. May mamungag tagatos, ang uban tagkanuman, o ang uban tagkatluan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Manlingkod palihog. Dihay usa ka higayon, giimbitar ko recollection sa mga parents, sa mga graduating students. Og tuod, daghan kay kog nakatunan tungod kay wa man ko mahimong amahan, wa sa ko mahimong parent. Tuod mang igsuon, naminaw ko nila og nakaingon ko, di gyud ay sayon, di lalim, mahimong amahan, mahimong inahan, mahimong ginikanan. Nga naman, one of the greatest frustrations in the art of parenting is that we can never guarantee positive results. Whatever our efforts, our goodwill, and our competence, bisan ang mga maayo kayo nga mga ginikanan, mga buutan nga mga amahan, mga inahan, some of the best parents in the world see their child take a wrong turn and at one point then ended up badly. Ingon ni anak maigsoon, di gid sayo no? Bisag unsa pa kabuutan sa amahan, bisag unsa pa katarong sa ginikanan,
pero di gi ka kasiguro para sa imong mga anak nga motubo ba nga tarong sa mas ginikanan. Tuod mga igsoon, makita po biya na nato sa kinabuhi sa mga tinun-an sa atong Ginoo, Jesus is perfect. Kung tanaw na to mga igsoon, perpekto ang atong Ginoo. But the case of Judas Iscariot, despite having been under the direct and constant influence of our Lord, then Judas Iscariot still ended up badly. Di ba? Mauna, di ka kasiguro nga ang tanan mosunod ni Kristo. Naminaw tuod ni Kristo pero wala man gi-apply ang unsa ang nakatunan, ang unsa ang nadunggan. Even if we do our best as sowers, bisag maayo pa ta nga magpupugas, maayo nga mag-uuma, the results are never guaranteed. But kahibaw mo, unsay encouraging kaayo sa atong ebanghelyo karon, the attitude of the sower. Kada bang ang iyang kinaiya sa magpupugas ba? Nga naman, wa siya muundang sa pagpamugas. Nakahibaw gud siya nga uban ani mahulog sa kanang agianan, tukaon las mga langgam. Ang uban mahulog sa batuon nga yuta, di makatubo, di makalahutay. Ang uban mahulog sa mga sampinit, di makalahutay sa pagtubo kay matuog sa mga sampinit. Pero the attitude of the sower, he keeps on sowing the word of God because that will bring forth wonderful results in the end. Kana bang positibo kay siya ba? Nga ang uban ani naa magimahulog sa maayong yuta. Niya mamunga ni daghang mga bunga. Di ba? Padayon lang sa pagpugas, padayon sa pagsabod sa binhi. Unsay imposible sa tao, uy, posible man sa Dios. What man cannot do, surely God can. Di ba? Mo ni say nindot kay Megson nga atong pamalandungan ba? Gani tinuod gyud. Naay uban mga igsoon, lain-lain man nga atong kinaiya sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Naay uban naminaw, naay uban mga igsoon nakadungog, pero wa man makasabot. Di ba? Or gipalapos las pikas dunggan, or just taking the word of God for granted. Samtang na malandong ko mga igsoon sa atong ebanghelyo karon, nakita nako that the word to listen pwede na tong mahubad sa Binisaya. Daghang hubad kanang to listen o sa Bisaya ana kanang nakadungog, di ba? Or naminaw or nakabati, namati. Kay bawo mo ni ining tulo, nakadungog, naminaw og namati. Ang labing lalom kaayo may igsoon kining namati. Nga naman, ang pasabot din ini, naminaw ka uban sa pagbati. Ninduta sa, kada bang nakasabot gud ka sa pulong sa Ginoo, mauna siya maigsuon, kaya nga naman namati man ka. Kung maantigo lang ditang mamati maigsuon, din makasabot gud ditang maigsuon. Gani, si San Pablo sa iyang sulat sa taga-Roma, Romans chapter 10 verse 17, giklaro gyud, faith comes from hearing. The word of God may be accepted or rejected. The word of God may be cherished or ignored by its hearers. No, naara gid nato nga namati mga igsoon. Pwede ato ang ipadaplin, ipalapos pikas dunggan, or pwede atong itanom sa atong kasing-kasing, atong puy-an. The word of God is not being forced into the hearts of men and women. Wa man gipamugos maigsoon, gani ang atong pagtuo, ang pulong sa Ginoo nagkinahanglan og pagdawat. Dili ni siya pinugsanay. The word of God cannot grow. The word of God cannot produce fruits unless it is welcomed. Kinahanglan din pagdawat maigsoon. Gani, it should be received freely with faith, with that withstand the challenges and difficulties of life. The key to understanding the Word of God is a heart willing to listen, a heart willing to learn. Kana bang kaabli sa itong kasing-kasing, kaabli sa itong hunahuna, naalagay kay dunggan, pero ima manggi tabunan, naalagay kay mata, pero imo mang gitabunan mo nang wa ka makakita, wa ka makadungog. This is the primary requirement
In order to bear fruit, atong ablihan ang atong dalunggan, ablihan nato atong mga mata, ablihan nato ang atong kasing-kasing, aron makasabot ta sa pulong sa Ginoo nga gisabod diha kanato. Mga igsoon ko na ni Kristo, nindot kayo ni makatuna nato oy ang kinaiya sa magpupugas. The attitude of the sower. Nakahibalo siya right from the start. Not all seeds would sprout and grow. Nakahibalo siya that some seeds would be wasted or would die quickly. But the sower was not frustrated. He continued to strive. He persevered. For eventually, there would be a bountiful harvests. Mao gini bang igsuon oy? Nga nindot kaayo nga kinaiya ba? Kada bang di din ta ma-discourage? Di din ta mo give up? Keep sowing. God is going to win. Sinduta ni manipulong ni Bishop Abit Uy, matud pa ni Archbishop Alberto Uy, ang atong obispo sa Sugbo. The harvest does not depend on the soil, but on the power of God. The harvest does not depend on the soil, but on the power of God. Tinuod, ang tao, ikaw maoy nagtanom, pero ang Ginoo naman mo'y nagpatubo niya ng imong tanom. Di ba? Makasiguro de ka, kanang imuhang gitanom ron, makaharvest ka. O maabot ko rin bagyo, maabot ko rin baha. Di ba? Naghanoy, sama rin na magbuhi kag hayop. For example, buhi kag baboy, makasiguro de ka nga maabot na siyang 3 months, 4 months, mabaligya na nimo. Uy, along the way, daghang mga pagsulay. Di ka kahibaw, masakit na imong baboy, mamatay na. Ikaw mo'y naglaog sa imong baboy, apan nagpatubo na ang Ginoo na oy. Ikaw mo'y nagtanom, ikaw mo'y nagtisok, anang mang binhi, apan ang nagpatubo niya na, ang Ginoo na oy. You do not know how, yun siya na pagtubo. Mao na. The harvest does not depend on the soil, but on the power of God. Ang yuta, importante. Tinuod na. Kay mao man na ang tamnan sa liso. Pero ang pagkabuhi o ang pagpamunga sa gitanom, anaa sa kamot, anaa sa gahom sa Dios. Kami mga pari, good mga igsuon, igo ra maming muwali. Na ay naminaw diha, palapos pikas dunggan. Daghan pod ang mga naminaw nga nagtan-aw nimo pero wa di dihang hunahuna. No? You know, ang paghikap sa kasing-kasing sa tao, dili na mahimo namong mga pari, apan mahimo na sa Dios. Pero kami mga pari, di mi mohunong sa pagwali. Padayon sa pagwali, mga igsoon. Padayon gihapon mis pagsangyaw sa pulong sa Dios. Sama nga si Jesus, padayon siya sa pagsabod sa binhi, bisan pag naay mga gahi nga makasing-kasing sa tao. Jesus did not give up. He continued sowing, and He was victorious in the end. Nguni, hagit na to mga igsoon, natong tanan. The challenge is, parents, teachers, religious or civil leaders, do not be discouraged. Do not underestimate the power of the sower. Do not underestimate the power of God. Gamhanan ang Dios. Mao na siya magzon. Naabay na grasya nganong nahimo kang ginikanan. Naanay grasya oy nganong nahimo kang leader sa katilingban. Naanay grasya pod nganong nahimo kang pari or leader sa maong simbahan. Ang importante gyud, just keep on sowing the word of God, because that will bring forth wonderful results in the end. Mo gini akong hagit maigsoon, ginikanan, uy ay mo hunong oy, tungod nagpabadlong inyong mga anak, padayon. Muna nga mangayo ta sa tabang sa Ginoo, kay ang Ginoo na muhikap sa kasing-kasing sa imong anak na gahig ulo, nga di mo tuman sa imong mga sugo. Look at what happened to Saint Augustine, di ba? Oy, kangilngig. Di mo gahit og uso sa Agustin, wa pa to dahil mo santos. Di mo tuos siyang ginikanan. Pero tanawa ra gyud. Si Santa Monica sigig ampo nangayog tabang sa Ginoo. Padayon gyapon siya sa pagpahinumdom, pagpahimangno ni Agustin. Pero tanawa ra gyud, nahimo hinong santos. Di ba? Ayaw ka discourage. Importante padayon ta maigsoon. Keep on sowing. Sama kami mga pari. Di mi ma-discourage oy. Bisag matapay matug diha. Bisag na pa magsigig duwa siyang cellphone nga nagwali ang pari. Padayon gyud pa migwali oy. Nga naman naay maminaw or dili ang paghikap sa kasing-kasing ninyo nga makasabot mo sa pulong sa Ginoo. Di na trabaho namo mga pari.
Trabaho na sa Ginoo mga igsoon. Importante lang maminaw ta. Mamati ta. Kanang pamati mga igsoon, paminaw uban sa pagbati aron makasabot ta sa pulong sa Dios. Amen. Manindog palihog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak kabugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, gisakit sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Ikanito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasiloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Modangop kita karon ngadto sa Ginoo, dala ang atong mga pagampo, pangayuon nato nga ang iyang tingog magbag-o kanato diha sa atong paghigugma sa Dios o sa atong isig katao. Sa matag pagampo kita moingon, Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang Santo Papa si Papa Leo, mga kaobispuhan ug ang tanan nga gitawag aron paggiya sa katawhan sa Dios, magdumala sa katawhan ngadto sa kahibalo ug sa pagtuo diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga hatagan kita sa grasya sa pagsagubang sa mga malisod nga sitwasyon, uban ang kaisog. Sayod nga ang Ginoo kanunay anaa sa atong kiliran aron paghatag kanatong kusog. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga batanon nga namalandong sa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso, makabuntog sa ilang mga pagduha-duha, kahadlok o kawalay kasiguruan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton makasinati sa pag-alim o kahupayan nga bugtong dala ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga matuohong mipahulay na makaani sa ganti sa ilang pagbudlay dito sa walay katapusang gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Dios among Amahan, ikaw ang among kalig-on ug panalipod. Abliha ang among makasing-kasing aron makasabot kami sa pulong sa Dios nga gisabot diha sa amo ang kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ginoong Diyos, ihalad ko, ihiningasa, alang kanimo gayud, diyutay lang kini, dawalay bili, apan kinasing-kasing. Jutay lang kini, dawalay bili, apan kinasing-kasing. Apan kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug pagdimaya sa ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibuok niya santos. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himoa kining Eucharistia, magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ang iyang pagkabanhaw mihatag kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-aawit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta Sa imong himaya. Hosana, Hosana. sa kahitasan, Daygon nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana. sa Itahasan. Santos kini ikaw Ginoo ang tuburan sa nang kasantos ipadala ang imong espiritu pagsantos ning mga gasa aron mahimo kinalang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon dawata kini og panginom kamong nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhayng kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip. Nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab amo maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Labi na si Bishop Emilio Boy Bataklan ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nahong. Kaluy kaming tanan, himuang kaming ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban ka nami ko nga daygon ug kami ko nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito na mga pulong itudlo kanato sa atong manubos. Amahan namo nakasalangit, pagdaygon imong ngalan. Mabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon Namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, o gayaw itugot mahulog kami sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona,
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salag, mahilayos sa ng kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manlubos. Kay imo man naging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, itanawa mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap ka na. Ipakita ta karon ang pagnig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao sa Jesucristo atong Ginoo ang magpupugas. Siya ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, nakoy makalawat kanimo. Pulong mo lamang, mamaayo. Magampo kita, o Ginoo pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni Eucharistia, himuang ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Iduko inyong mga ulo atong pangangayoon ang panalangin sa atong Ginoo. Ginoo, nagampo kami alang sa imong katawhan nga nagtuo kanimo. Maghimulos unta sila sa gasa sa imong gugma og makigambit sila niini sa uban og ipakaylap nila kini sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Og manalangin kaninyon Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahaladang misa, daigog maog kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Daghang salamat sa iyong pagtambong santos nga misa.